kumanta. Hello, what's up guys? Okay, what's up mga idol? Okay, 1, 2, 3, go. Hello, what's up mga idol? 1, 2, 3, go. Hello, what's up mga idol? What's up mga idol? OMG. 1, 2, 3, go. Hello, what's up mga idol? Tumalik. Tumalik. Hello, what's up mga idol? 1, 2, 3, go. Hello, what's up mga idol? We're here for another challenge na mo nakita sa internet, which is the Apple challenge. Apple Challenge. Mga ano rig apple pero galot daw. Gilisod-lisod na mo mong kinabuhi. Dito mga basa na. Mabasa gyud mong naong ani. So we need to eat the apple for 2 minutes. So kung kinsa to ang pinaka daghag paak or pinaka dako ang nakuha sa apple, Motoy daw. mao to'y daog. So, So ang price ani kay 1 week mo sweldo. So medyo na itinuod niya 1 week. kung mapili siya ang 1 week ka sweldo ako, kung mapili ko, ako ay hapon ang 1 week ko sweldo. So, mustin siya. So dito magdugay. Let's start. So timer starts now. Oh my. Kalis ba ani eh? Basta ako ba? Ano ni? Basta ako. Kaalo sudah. Pa. Nandang pa dong yung sweldo. Ha? Lako na. Tubig ko lang mainom eh. Tumit na. Wala pa, matingolo na. Ilan ulit tayo mga idol? Di rin kita. Malumot. Dalis-lisod dyan ba? Ay, so, tatayo na. So mga idol, tanawa kung kinsa ni daog. Tamong challenge. Murag ako. So, ang kining apple, Pildi siya. Ako, Tara ah. ako murag wala pa'y pahak no. Pwede pa mabaligya. Ang How kambit about nga mine? apple, wow! So daog ko. Yay! Ako sildo di mo 1 week. Klaro kay kinsa daog. Ako. Alright. Ako ka kaon. Wala juga banga lang juga. Adto dako juga kaon. Banga. Magpa-challenge ka na ako niya banga ka. So idol, mga idol, thanks for watching. Bye. Nag-all ko. Ay. Sama. Pag-uod dyan. Oh, nag-all ko. Banga pag yun ka. Sige, bye-bye na eh. Bye. Bye.